Unsay mahitabo kung pagsalig mabungkag ang kasing-kasing masamdan ug ang kaminyoon nagkagubo? Ulahin na ba ang tanan para mabalik ang matamis nga panag-uban? Mao nang tutok nga! Magchika Ta Sis with Reg and Grace. Kumusta, mga kachika? Ako si Kachika Grace. Ako si Kachikang Reg kasi kini ang podcast nga maghisgod sa family, career and marriage ug real life lamang ng mga istorya. Walay filter, walay arte. Tinud-anay lang ng mga chika. Maong paminaw, relax, ug mag-uban-uban ta dinhi sa Chika Ta Sis! Yes, ayan. Kachikang Grace. Yeah, all good here, sister. Ikaw, kumusta ka diha? Kay ko diri ano, wala ko na ano nang wala ta nagtupad live. Gani. Dili ta ka makasi. That's right. Og grabe kayo no, daghan kay mga ano karon, mga storms in life, but yung importante no, we are still at peace, kauban nato si Lord and mao pud gyud ang ato ang great topic for today kay yun man ang topic nato for today kay betrayal to breakthrough. Interesting topic nga ba? Di should na lalim. That's right. Dili gyud siya lalim kay kaning basta I went, which is I'm very very excited nga may ilan lang yun natin. Natingala po silang ano, naka-Zoom ta karon kay special kaayo ang ato maka from Las Vegas, Nevada. That's right. A mother of five. Ano, doon na po siya Benedicto Realty. And nakauban na po siya before sa KLG. And then karon makauban na natin sa finally sa ato ang Chika Sis aniya na gwapa kaayo. Sir Bea Benedicto. Wow! Welcome, welcome, sis. Maayong adlaw sa tanan. Yes, based in Las Vegas, Nevada, pero Bisaya gihapon dako and I was born and raised in Davao City. So, salamat sa Nice kay proud Bisaya. No, number one basta nitugpa na og laing lugar, aba, murag di na kailang Bisaya. Bisaya gihapon, Bisayang dako. May na lang, Sis Bea, imong mga Bisaya kay dili nimo mas lang no. Dili. Pero Klaro gihapon kaayo. Oh, akong English wala na, nalibog na akong English kay nakaban ako British. So, lahi na ang English na nay accent. Ah, oo. Wow. Joke. Harry Potter na ang accent. Sample, sample tana sis. Ayaw. Maulaw ta. Makita na mo sa imong likod ba nga inana gid ang nawong sa Las Vegas no. Wow. Oh. Siguro nahurot na nimo nagsuroy, sis. Oo. Kay doon lang may sa strip, siguro mga 15 minutes lang na may sa strip. Tapos, kung Imagine sa na, ay mga concert, dali lang siya magtanaw. Like, ang last, nakaadto ko Backstreet Boys kami ni Evan na concert. Di po nandiyan to na mo. Kaya syempre, na naman sila sa Vegas, na sila sa Sphere. So, kato nakaadto. Bibo man din. Ayan. So mangutana lang ko, asa si husband, asa imong hubby karon? Ah, nasa gawas nag-devotional. Nag-devotional siya buntag. That's Pareho maggawas. nice. All right. So kanilang no kaning actually wala pa kabalo si Sister Grace yun sa imong story. Wala jud nako siya giingnan no. Para ikaw na gyud maglakad sa imong Di na kayo mention sis na katong nag-trending. Yeah, katong nag-trending nimo nga actually nag-viral jud siya, sis no, sis Faith. So, it's about actually sa iyahang married life and then can you tell us about it? no? Oh, okay. Thank you. First of all, thank you sa pag-invite sa ako because like I was not on social media for a year. Nagkuan jud ko, nagtanggal jud ko sa akong self sa social media to ano, parang to reflect. I know I had a post man gud na went viral. It's about exposing my husband who cheated at that time. And I know it was not the right thing to do, but at that moment, babugso sa damdamin, na-hurt, ang pain, nag-uros-uros. So I run to social media para the purpose of that was very wrong, para pakaulawan ang kabit o ang akong bana. Which is again, I'm saying right now na naka-reflect na ko, it's not the right thing to do. So what happened is na-post ko, like I'm not gonna, it was already taken down. So kung moadto mo sa akong account, dili na to ninyo makita Wala because na. I already removed it. But what I said in that ano is that nasakpan ako kong bana, eh, nagpalit og sakyanan para sa iyang kabit. Tapos nakita na ako ang rehistro sa sakyanan. Nakita na ako ang what do you call this, gibayaran niya na luxury apartment para dito ipuyo ang kabit og nakita yung sakpan, nakita na ako. Surprise po. Oo, na kuan po na ako, nakita na ako ang resibo sa kay nagparitoke ang babae, nagpa-mommy makeover kanang boob job og nagpa ano, nagpa-tummy tuck. So akong bana po nagbayad. So all of those on top of kwarta na iyang ginapadala sa babae. Nasakpan ako tanan. So I was so like so hurt kay I felt betrayed because it was it. It was betrayal, it was infidelity. I didn't see it coming. So nidagan ko sa social media, which is very wrong. Like, if there's one thing I can say sa mga nagaagi og inani or like currently na mo na inyong situation, ayaw dagan sa social media. Do not air your dirty laundry sa public kay you are still called to honor your husband despite sa iyang gibuhat kay tanan man ta makasasala. Like, we are all sinners, nobody is perfect. One way or another, we are wretched, makabuhat tag mali. Wala may perfecto, si Jesus lang man ang perfecto. So dili nato right to shame the mistress or the husband. Dili nato, it's not our place to put shame and blame sa ilaha. So kato lang, number one yun, ayaw pakaulawi inyong husband. Ayaw mo, don't go in public, don't go social media. Kay it's something like, they always say the internet is forever. Like, I hope the day would come na we will tell our children about what happened, but they will not know it that way ba, na nay naka-screenshot or nay napagyapon siya sa internet and they will find it out na inana. So yun, kato lang. I don't do it in social media. Kung naa may istoryahan, sa sulod sa inyong balay, sa sulod sa inyong marriage. Di na ko ma-imagine ba, sis, na katong moment na mga ingaton na marag surprise kay sa imong mga resibo, no, gipalitag sakyanan, gipalitan og kanang luxury apartment. Di na ko ma-imagine ang pain, no? So during ato na mga panahon, unsay imuhang tawag gani, how do you thrive to that situation? But we kailangan laban jud ko kay kanang ba may ngana na mo labi na sa babae, murag Unsa nimo pa-confront sa feeling imong nimo husband? Murag last na ni ha, last stroke na ni, dili na jud murag ana, di ba? Oo. Like sa ako dati gyud, because this is my second marriage na. I was already married before, tapos nag-divorce ko kay for me Christian ko, but I don't really have a strong and deep relationship with God during my first marriage. So I always have this pride na infidelity is something I don't give second chances to. Mangabit gani, wala na. So in my first marriage, that was the last nail in the coffin. Nasakpan na ako na he slept with somebody. So wala na jud ko, file dayon ko divorce. And kato, so I thought like in my second marriage, I chose a man na sobra jud siya kabutan. Mao gani the betrayal was really deep kay I did not expect it from him. Sobra kabutan, sobra ka gentle, sobra ka uncharacteristic na nangabit siya because we just bought a house and it was a really good time. Murag wala gyud nako siya na Walay expect. Sign. Wala. Walay sign, no? Maybe there's signs pero not to the extent na mangabit. So we just bought a house and the business was thriving. Murag nag 2 2x 3x mi sa akuan real estate. So ang ako ba, like, wow, gina-bless me ni God. So wala na ko siya gi-expect na mahitabo siya. So when that happened, typical na babae ang ato mga huna-hunaon, like, wow, unsa may naa siya na wala ko, nganong man kay dili na ako makita na like nganong siya, like nganong wala na kontento. For women out there, wives na nagambit inyong bana, it's not you, it's not you. Like, it's not what you didn't do, it's not what you did, because cheating is a choice. Like, kabalo sila na somehow masakpan sila. I want you to think about your identity. What is true? Because kay God is not the God of confusion. God is clear. What is true? You are the wife. So sa mata sa Ginoo, ikaw ang nakatalaga na asawa o helpmeets imong bana. Kanang kabit, dili na nimo siya kakompetensya. Dili mo equal ana kay kamo gikan sa Ginoo. So as a wife, do not look at, ay, kay I did that. I'm guilty of that. I lost 30 pounds. Nagpa-sexy ko. Kay makigkompetensya pud ko. Nya ang boobs dili man ang unsay laban nimo ato, nagpaayo na yung boobs ako, dili may motubo. Correct. Ayaw, do not nagsilbi ko tarong-tarong kay because I want to get my husband back. Like, I was thinking like, makikompetensya ko, unsa man na siya kagwapa, unsa man na siya ka-sexy. But no, that's the wrong way to attack because we are not battling flesh and blood. We are battling spiritual warfare ang ano, spiritual warfare ang infidelity because Satan hates marriages. Kaya ang exact reflection of God's relationship to us is tangible sa marriage. So dili ang tuyo gyud sa ni Taning is to kill, steal and destroy. Ang marriage gyud na ang iyang puntaryahon kay once your marriage is broken, especially when you have children, those children will also lose their belief on the sanctity of marriage na kani giuban sa Ginoo. So for example, if na-divorce mi gyud, nadayunan mi sa ako ang bana, nya na-divorce mi. So my children would think in their future marriages, ah, mama o papa gani, nag-divorce man, okay ban sila. Versus, if we fight with God by our side, and ano, parang really reconciled, really forgive, like genuine forgiveness, then our children was like, si mama o si papa, nalagpasan nila to, and we saw how they sought Christ, how they sought God's help para mag-heal silang duha after the betrayal. So that's what we always think about na like people would say na, ah, nagbalik lang na tungod sa mga bata. It may or may not be true, but what is important? What is important? What's important is our legacy. Did we live a life pleasing to God? And what's pleasing to God is atong i-honor ang marriage. So I know like, ah, weak man na siya, uy, gibinuangan na sa iyahang bana, nibalik gihapon. People will see that. Like the public will see that because they're not in our marriage, pero What you have to think and really consider, what will God think about you? Because in this life, we always want to please people sa social media. We always crave for comments, for validation, for likes. But that's not what's important. This life is temporary. What is important, what is our essence of being alive, is we have an audience of one, and our audience is only God. At the end of this all, who will judge us? At the end of this ano this life, kay si God ang magsulti, "Oh, ano, I'm so proud of you. You are a good and faithful servant. You obeyed me." So sa mga gaagi og inani, like, do not, I know lisod kay we always like, amot lang, siguro upbringing nato as Pinoy, concern kayo ta kung unsa isulti sa laing tao. Like, "Oh, ulawan na, uy, balikan pa na akong bana, unsa na lang isulti sa tao, dili na ako kaya." Because the moment we're reconciled, God really tested me. God really tested me because before, kay kuan man gyud siya, mo divorce na magyud pa, biyaan na ta ka, i-divorce na ta ka. Like, God tested me in a way that, anak ko, "Lord, unsa na lang akong buhaton? This is my husband, this is the love of my life, and on top of that, he is our provider." I do have a job, pero kanang trabaho na lingaw-lingaw lang. Tapos, God give me a job full-time, kanang first time nako nakasweldo og inato kadako. And that was, so nasakpan ako kung bana January. Gitagaan ko ni Lord og trabaho February 10. So God is like, unsa man ni Lord? Like, should I leave my husband? Kay kaya naman nako. So that was pride. God was testing my pride. Will you be obedient if I give you the means na mo hiwalay, mag-divorce, kay pwede naman, ah, kaya man nako, dako man kog sweldo. Kaya nako buhion tanan mga bata, kaya nako mag-separate og balay. But I know what God was doing. He is purifying me. Will you be obedient masking naa kay worldly means, naa kay kwarta, to disobey what is really your role? Because I know my role is a helpmeet. Dili na ko role na maging as the head of the household. I know there are a lot of single mothers out there. I salute you and your decision. Maybe you have a different circumstance, but in mine, nakaana jud ko, "Lord, I know you gave me this job for a reason." So kato, like, nag-reconcile me and I can tell him gyud na nakibalik ko sa imuha because later on nag-ask man siya forgiveness. Nakibalik ko sa imo not because dili nako kaya nabuhion atong mga anak. Nakibalik ko because I really want to honor God. I really want this marriage to work and I really want to have a renewed relationship with you. I really want us to heal. Dili kay, ay, unsaon na lang ni, asa man ko mupuyo, unsa may pakaon nako sa, no. God gave me clarity by giving me a job during that time. Katong ano sis, katong moment na nag-reconcile na gani. Iyaha bang nasulti sa imuha kung unsa tong murag realization on his part na kanang murag nahimong turning point sa iyahan, oh, murag nakamata siya ba, ah, murag mali ako ang decision. I need to be back sa ako ang family. Unsa ka? So, again, as I mentioned earlier, uncharacteristic yun kaayo sa iyahan na mga bit. Kay, dili jud nimo makita man gud, dili siya babaero. Dili gyud na kana nay muagi. Na sexy or kanang kuan iyang tan-awon, dili siya inana na lalaki or kanang magtan-aw mi og salida o nya puro sexy sexy, dili siya inana. Puro mo gani ana jud ko na it was not it was really a spiritual warfare kay when I asked him, it's part of healing to know what really happened so that when it happens again, ayaw unta na kabalo ta na spiritual warfare ni. And we, again, dili kabalo ta unsaon siya pag-handle the next time. So when I asked him, "Unsa kay nahitabo nga naman nagbuang-buang kag kali?" Ana siya, like, ano daw, ang words daw nako, because like love languages is very important. So you need to determine na karon kay nag kapila mi nag ano man ko, nag marriage counseling, nagkuan mi kanang marriage classes na we already know love languages before, pero karon mas na discuss siya ba, mas na detalyado siya on how to actually cater to our husband's love languages. Ang iyaha man gud is words of affirmation. Ang ako man gud, physical touch. So I thought physical touch of acts of service mo na ako ah. So like I thought like kung like lutuan ako siya everyday, buhatag kape, make his life easy, and then like I'm very sweet, I'm very like I always cuddle him, I always touch him, I always like ano ba, make him feel special with my touch. Wala diay ito it does not land. Kay wala ka wala ka Bisaya, Wala nag-istorya nag-meet. ka, oo, nag-istorya ka ano, Chinese, wa mo nagkasinabot, but your intentions are good. Ang iyaha man gud, words of affirmation. Ang iyaha man gud, he needs to really hear na, "Hey babe, like congratulations about like expanding our business, congratulations on your sales," or "Babe, I'm so happy that you are our provider or you are the head of this household. Thank you so much for ano guiding the household or leading the household. Thank you so much for being nice and gentle to the kids and teaching them." Ana iyang gusto. Gusto niya madungog. Or gusto niya, yes, gusto niya nakasulat sa sticky notes, gusto niya naka-card. He needs words of affirmation to make sure he feels loved. Wala man gud ko ana. Again, I don't wanna blame our culture, pero di ba dili ta inana, dili ta inana as Filipinos. Like it's one of the things na culture shock ko diri. "Oh baby," like kanang mga anak makita nako sa park diri sa US, "Oh baby, you did so well." Warag ako warag ka-cringe oy. Diba? That Dili is ano, dili. No. Oo. Oo. "Baby, good job. Mommy is so proud of you." Di ba, inana? And I had to change that kay it's something that speaks to him. So, ato, and yet, when he was feeling like he's not being honored and respected and loved, he was hearing these things na, "Ah, makapangita pa kag laing babae na kanang mas maayo sa imuhang wife." Like it's always the lies of the devil ba in his ear, like again and again nagging him, "Makapangita pa kag lain mas ano ana kanang mas naga-affirm sa imuhang worth, kanang nagasulti kung unsa ka, how great you are, how good you are to your job, to your ano." So niabot pod ning perpekto pod kaayo na gi-curate sa taning na babae, which is all that he needed at that time or he thinks he need at that time. Ang babae, grabe gyud daw ang sweet talk sa babae. Wara jud daw kag ma-hypnotize kay palamian jud kag storya. Syempre, she needed money. Tapos kuan pod, ang babae pod, single mom, naa pod siya mga anak. So, every time ang babae mangayo is like, "Oy, kanang paliti kog sakyanan be kay para mahatod na ako kong mga anak sa school." So siya pod, he felt the need ba na, "Hala, I feel needed here," and she is actually verbalizing, she needs me. Like, ang iyang words ba, unya, pag nahatag sa babae, ang babae, "So, salamat kaayo. Thank you so much kay ako, it made my life easier, it made my kids," madungog niya ba? Kasi syempre, wala man sila nagakita. They have not met. even once in person. And yet he spent, I'm not saying, I'm saying like in Philippine peso, he spent millions in this woman for a few months. Oh, mura siya nalumay. No? Like, kuan siya, like, it's really the devil telling him lies na kani ang tamang babae para sa imuha, kani ang tamang pamilya sa imuha. So make the move kay you are not loved in your own home. So, kato warag, I didn't know about that ha. Later on, kay this has been happening for like the later part of the year. January na nako, warag October, September, October siya nahitabo. January the next year na nako siya nahibalaan, nasakpan. So, during those months ha, million in pesos ang iyang nagastos for this girl. Because every single time he needs validation, mo message man ang babae, mo tawag ang babae. Like, it's as if ba, so, kanang we have to be very mindful ba sa kay ang yawa kaning na sila ang si Satanas, the devil, is very scheming, cunning na kung maminaw ka once and it worked, balik-balikan ka ana niya. So that's what happened to him. It was like an addiction. So every time mangayo ang babae og kwarta, hatag, hatag, because the woman is returning what he thinks his carnal needs ba, because it wasn't sexual. Wala gani sila nagkita in person. So we cannot fight like I did. Ah, nagpasexy ko, nagkuan ko kanang kompetensya. No, what I did at that time, katong ana ko, ah, wala na, I have to surrender this to God because I tried it my way and it did not work. So I have to surrender this to God. Kuan jud, ah, kanang, "Lord, ikaw na bahala." Like I have like this is the thing that most Christians don't know and don't practice. When you ask God, you ask for bold and specific prayers. Ayaw lang pag-pray na, "Lord, ibalik akong bana, Lord, please, maluoy ka," or "Mapiangan na ako bit, Lord." Wala yung mga, you pray for specific prayer. No, not bad prayers. Ang ako ang gi-pray is that, "Lord, please return my husband to me renewed in Christ Jesus." You need to renew him. Wow, very nice prayer. Yeah. If not, kung ibalik nimo siya, na ing-ana gihapon siya, ayaw na lang. Let him leave. Let him be with the kabit. Pag iuban sila. But Lord, if you hear my plea, please hear my plea na kung unsa akong gipangayo. So, that was the time na pasagdan ako, wala mo. Kay dili man mo papugnan na. So ako, I prayed. Every morning I wake up at 5 a.m. Kay kani at this time we live in the same house, but he is staying in our bedroom. Ako, nasa office ko nagatulog at this time because I'm not allowed anymore to be around him. Kaya ang iya, like, kuan lang ta, pahumanon lang nato ang Pasko, pahumanon lang nato mag-divorce na ta. So, every time musaka ko sa taas, he is still asleep. Everybody is still asleep. Alas 5 sa kadlawon, I will kneel at the door every 5 a.m. I kneel. Oh. "God, soften my husband's hardened heart." Kay hardened namang yun. Kanang gahi na yun. He does not see me anymore. Ko, "Lord, pahumok kayong heart, Lord." Like, because dili naman ko niya madungog. He cannot see me. He cannot see the family. Kay wala na. Kanang, oy, dili na nimo siya mastoryahan na like, "Don't you think about our kids? Don't you think about, nagsugod ta sa wala and now we are having all these blessings. Unya ikaw, mutalikod ka sa amua, mutalikod ka sa atong marriage." Like, dili na niya madungog. You cannot talk sense into somebody nagihunghungan sa yawa paulit-ulit and cave into it. Kuan ba, naminaw gyud siya. Dili na nimo makontrol. Dili na, wala na kay mabuhat ana. What we can do is surrender it. Surrender it to the foot of the cross. "Lord, ikaw na bahala, Lord. Soften his heart. I know Because God is not the author of pain and suffering, but He will allow it to happen because for Him, after all of this, it will be for His glory. So you need to understand, if you're going through something very, very hard, it can be ana, betrayal, cheating, infidelity, it can be job loss, it can be issues in the family, it can be death like sa family members, it can be anything. But know that God does not intend to harm you. That's not what God is for us. That's, sorry, among iring. Maldita kay ni na iring. Hoy! Pag-usap sana ako. Dili man madunggan. Ah, sige. Pasagdan na lang. Grabe. So, sorry, among iring. Pakita na ko ni, kadali lang ha. It's okay. Grabe kaayo, sis, no. Wait, That's dako. right. Na ano ako nga. Gawas sa dito. Yeah. Box ako. Ah, well. Wala. Grabe, sis, no. Kay kanang siya na ang nasakitan. Siya pa ang extend of prayer. Nag-adjust. Oh, Yeah. Adjust. Hilak na ka, Sakit Reg. siya. Sa hilak, Reg. Sakit siya, pero Oo, sakit siya kaya na ikaw naman gud ang na-betray. And yet, ikaw pa ang kailangan mo adjust the situation. Kaya Oo, ikaw pa, it's like, ikaw na ang ikaw na ang victim and yet ikaw pa karon ang magpasensya. Sala pa nimo nga nahimo kang biktima. Oo. Oo. Basta, kato na mga time, like, again, if you are going through something really difficult, know that God did not cause that. Because my first, dili inana ka deep akong relationship sa Ginoo when this happened. Lukewarm. We always go to church every Sunday. Wala na mintis, mamintis lang na ka ug nay nagsakit. Pero we always go to church every Sunday. Pero lukewarm, kana lang yung mag-check nag attendance. Pero we don't read our Bible in the middle of the week. Wala may small groups. Wala may nana. Basta magsimba lang mi para lang masulti nagasimba mi. So we were like really lukewarm. And when this happened, that's when mao di ay nahitabo ni because God is calling my attention. God loves me so much that He would use something like this. Mao gani ana, God allows things to happen kay He would allow this so that He can get my attention. Kanus-a ba ang tao grabe mo luhod o grabe mo ampo? Di ba pag naa sila og naa sila pangayo, luhod ko. Luhod. Luhod ko sa door sa akong bana every morning. And I would pray there. I would pray there, "Lord, kabalo ka, you know the beginning and the end. You are the author and the finisher. So kabalo ka unsay mahitabo. So whatever happens, I trust that you know what you're doing." Because again, that God does not want us to pray prayers na kanang gwapo na prayers. That God does not ask kanang nindot na mga words na curated, no, warang na ChatGPT na prayer. God wants our messy prayer because God knows our heart. God knows what's in our heart. He wants us to ask Him. Ana ko, "Lord, dili na ako kaya, sakit na kaayo," because I'm seeing my husband. Warag ulitawo na mag text-text, mag-smile-smile. Nya nakapuyo pa mig isa ka balay. It's hard. And I kept on Hard and painful. And I kept on obeying. "Okay, Lord, I'll obey, Lord, I'll obey." Because, delayed obedience, partial obedience is still disobedience. So obey yun, obey ko. "Sige, Lord, I will still serve him as my husband." Kay sa ngalan sa law o sa ngalan sa amo ni God, we are still married. He might be straying, ang iyang attention and affection is somewhere else or to someone else. But right now, what is true? I am still married to my husband, so I cannot give up. I cannot give up. Sabi ko, "Lord, I will fight. This is hard, but I will fight." And you know what got me through is, I don't know, like siguro most of your viewers and listeners would know the story of the paralyzed man na he needs to see Jesus to get healed. Pero Jesus was in a house and he's covered with a lot of people. Dili siya makasulod. And he needs to be touched by God. He knows that he needs to be touched by Jesus para ma-heal siya from being paralyzed. So what got him there? Naa siya'y mga tinuod na amigo. True. Saka sa roof, gibuak ang roof, he was lowered. He has friends who carried him through because he cannot do it himself. That's why small groups, you need to be surrounded by people na who also believe that God can do the impossible. So when the paralyzed man's friends lowered him from the roof, he got healed. He got healed not because of his faith alone, because his friends really also have faith na dapat nato ni siya ina og ipaduol sa Ginoo para he will be healed. Actually, I had friends that I had to let go. I had closest friends kanang isa na kadekada na mga amigo. Friends I know from when I was still in Davao na I had to let go because the advice is not Christ-like. Biyain na, kaya na, gwapa nimo. Dako kay kag nung mantinir man ka ana, makapangita pa kag lain ana, di biya na gwapo imong bana. Ana ba, ana mga storya? Kaya lagi na niyo tabangan ka tika ug balhin og balay. Kaya na nimo. That's the wrong advice. But I do also have friends which again, hantod karon, we are already family friends sa ilaha and we naga small groups nami because they are the friends na kanang maggiring-giring na gani imong utak, kanang dili na ko, sakit na kaayo, di na makaya, kanang tama na ni, dili na ni siya fair, like dili ko martir, I'm a daughter of God, like dili dapat ko magpababa og inani. It's pride talking. But I have sisters in Christ who would say like, "No, you know what? Your husband really needs you to stand for the marriage right now because right now he cannot do it. So you have to stand there and wait. Just be still because God is doing something." Wala man kakabati. Lord, wala man ka naminaw sa ako. Lord, wala nagdili ako na feel. Wala gi-feel na ko na gibiyaan ako nimo. But no, God is working something in the background. So just be still and God will do the rest again. We have to know our identity. God is our Father. And our Father, gusto ba di sa ato ang papa na naa tay pangayoon, dili ihatag? Dili man. The only reason dili ihatag ni God ang atong gipanghayo because it will harm us. But if what we ask for is something that will heal us, that will give us a good future, because that's the plans of God for our lives as believers. It's in the Bible. Then God will see it through. And you just have to wait because God will fight your battles. Tubig, tubig, tubig. Sige lang, go on, sis. Kaya pa, Reg? Sige, huwag kami mangutana. Grabe no. Kanang unsay giunsa kaniya pag-approach, sis? Nag-imply siya sa imo Ayun. Ba na Okay, let's try this one more time." Ano ba? Sa ito, turning ano, point. So kanina ang ano, climax sa story. So kato na, I told you, like he was really determined na makita sila sa babae, like he will situate himself, ambot kung ibalhin niya ang babae dire or siya mo balhin dito because the girl is from Louisiana. It's like mulupad jud ka. The girl naa siya ano, naa siya mga anak pod. So like he is really ano, kay ano naman siya, ay mulakaw ko ha og 10 days. Oh, nanahid. Wala ko 10 days sa pa kay jud, no? Oh, di syempre na may mga bata mabilin. Ibig sabihin, Antay ang mga bata ha kay magkuan ni mag mi didto. So nanahid siya kay ano man siya, Valentine's na maagyan og Valentine weekend ba. So, sige. Okay mabuhat, alangan na magkuan, alangan na magpugngan nimo di ay pa ingon niya pugnan palagi baha. So kato that weekend, because he's gonna fly on a Tuesday, that weekend sige na ko. So Friday, Saturday, Sunday. Wala na, di na ako makakaon. I'll just pray and leave it to God. I know the pain. Ano ko, Lord, tama na, Lord, kay sakit na kaayo, dili na makaya gyud. So kato na, on the day that he will leave, wala na ko ani, wala na ko ikusog. Wala na, sige na lang ko ampo. I was not eating at all. Oh Lord, my prayers were clear. You return him to me, renewed. Kung dili nimo siya iuli renewed, na nakailas sa imuha, ihatag na lang siya didto. Didto na lang siya. And God did indeed heard my prayer. On the day na mulupod siya, syempre, nagminatay kog hilak na makita mo sila serya na, wala, matulog ka. Pag mata nimo, Mugunit na sa tiil. Kanagong parang Magpakalol na. Sa wall niya. Hinahinay ka mo paubos. Ay, inana sa hilak. Kanang parang gikapoy ko sa akong gibuhat. So, the next day, ko ana kanang adto ko sa taas kay pwede na ko mag-adto sa taas kay I was under the belief na nilakaw na siya. So ana ko, sige lang, kanang kuan, kanang saka ko sa taas, limpyuhon na nako kung mga gamit didto. Kay naa pa man ko mga gamit na bilin sa taas. Di ba, ala na. Pag abot ako sa taas, ang maleta na adito, naa siya, natulog. Kuno unsa ni siya? Ano ko, "Hey, why are you still here? Aren't you supposed ano to fly out?" Ana pa ko. Ya, kuan siya kanang maldita, maldita, maldita iyang tubag. Murag na nalagot siya ba? Later on, I found out kay nagsulti siya sa ako. Ang babae daw, nagsulti na, "Ay, nawala akong cellphone. Padalin ko 800 bi kay mapalit kog iPhone ron para paglupad nimo, pag abot nimo, na set up na nako ang phone, magkita ka sa airport." Wala daw siya gibubuag bugnaw na tubig. Anak ko, didto, Scammer siguro to, sis. Tinuod siya na tao, sis. Na gani siya TikTok. Tinuod siya na tao. Tinuod siya na tao. Like, I check her. I message her family. Nastorya na ko ang iyang kuya, ang iyahang, nastorya na ko iyang pamilya. Anyway, so didto daw siya nakuan na nakuratan na nako sa $800 ka nakuratan na nipulit kag sakyanan na sa in Philippine peso million kuhaan nimo kuan, I mean, like, didto ka nakuratan, ang retoke sa babae half million niya, didto ka nakuratan sa $800, sa 40 mil ka nakuratan. So kato murag gyud daw siya kanang nakamata na murag this is That's not God. Nadugay. Yeah, it is actually God. Oo, didto gyud daw siya na murag like akong asawa, like she has been there for me na wala na walang wala ko, she has been there for me. Tapos karon kanina babae akong wala, dili daw niya masabtan na unsa siya. Ano ko, maybe God listened to me because I said, like, soften his heart, let him, kung dili ako ang makasturya sa iyang heart, Lord, let the Holy Spirit talk to him. Kaya wala naman, dili na, lagi, dili na ako. So, if you're going through this and your husband is still cheating on you, just believe that God has a reason. He has a reason unsa kadugay kaga-suffer. He has a reason nganong dili niya i-restore na yun. He has a reason na why you're going through it, because God needs it for you to be changed. Kaya ako dili ko inani sa una, uy, maldita pud kay ko sa una. And like I am like I now I know pride. I know most our fights are because of my pride, and he is the same. What I did. is katong week ano mo tong week na mo siya sa babae. Pagbalik niya, ako na pud mulakaw. Kay anniversary na mo, February 14 lagi. 10 days siya dito. From, I don't know, I think February 10 hantod whatever. Basta pagbalik niya, ako na pud mulakaw. Mo ato kog New York. Tapos wala, mag-celebrate lang ko birthday nako. So nilupad ko anniversary na mo February 20. Mobalik ko February 24, which is my birthday. Kaya alangan anong magstay pa man ko sa anniversary na mo na mag-divorce man mi. So why celebrate? So lupad ko New York. And when I was there, it was like really like nag-divorce na mi. Because even when that happened, kuan man siya, you think na masking na nag-ano mi sa babae, kanang nagbulag mi sa babae, sa tan-aw nimo dili gyapon ta ka i-divorce, i-divorce gyapon ti ka oy. He was like that. Bago ko nilupad og New York, ana gyapon siya, mag-divorce gyapon ta oy, hulat lang pagbalik nimo, ready na ang divorce papers. Ko sige. So I went to New York with the intention of like I will reset, I will accept, I will just take this break and like kuan ba kanang unsa man akong next step sa akong life na knowing na i-divorce ko sa akong husband. So what will I do? Like kanus ako mobalhin. Ang ako is go to New York to get clarity of my next steps. Kay divorce is certain at that point. Kaya ano man siya like nagtuo kag na nawagting mi sa babae, di, magbalik ka, no. So kato, so wala lang, lupad ko. I was with my brother. We were enjoying New York, sightseeing, food trip. And I was like, I had this, dili makita, but this is my first tattoo. It says, "Let go, let God." So that was my first tattoo. And I did it in New York for my birthday weekend. And then, kato, when I came back on my birthday, Feb 24, I'm still expecting na mag-divorce mi. So, gisundo ko niya sa airport. And then, on our drive home, pinakadugay, nagtuyok mi because our home from the airport is just like 20 minutes. Siguro, duha ka oras mi sa sakyanan. Nagtuyok-tuyok, kay he was telling me everything. He was confessing everything. Like, kanus nagsugod, unsa iyang gibuhat, and he was asking for forgiveness. Like, God spoke to me and it was loud. Kaya nagsimba daw siya that Sunday. Nagsimba pud ko last Sunday sa New York. Nangita mi, ano, nagsimba mi sa Hillsong. Nya siya nagsimba sa church. And like, we received the same message. The message he received is about the prodigal son. How God, through the father's story ba, na still accepted the prodigal son despite of what he did. And when kato gani ang father sa prodigal son, when he welcomed him manggod, he welcomed the prodigal son, dili ka nang gipasaylo pero tanawa lagi, adto ka didto, gasto nimong kwarta, nag chicks chicks ka, tapos gilustay nimo ang imuhang mana and then you'll come back. Like, there's no resentment, there's no blame, there's no shame, there's no condemnation. That's how God wants us to forgive. And when he asked for forgiveness, and I know it was genuine because I can feel his heart. He was saying like, "God really opened my eyes. There are like scales in my eyes and I can see them." Like, hinay-hinay na gina-renew niya ang akong sight. "I saw you as my wife. I saw how I betrayed you and I hurt you. I saw like dapat gi-honor ta ka and I didn't do that." So God did not only renew me in this season, He renewed us individually. Paspas lang iya ka iya instant yun matingala jud ka lagi na ano day, like everybody's journey is different kay iya ha, grabe. Grabe ang iya ha. Paspas kaayo. Paspas kay siya gi-renew ni God. Kay When that happens, you know he is really seeking forgiveness. And for me, it was a struggle. It was a challenge. Nakanaogi kay gihatag na ni God imong giampo. When it was in front of me, murag, "Lord, sakit man. Lord, nganong sakit man? I asked this from you na magbalik mi. Nganong karon na nagbalik mi? Nganong sakit man seeing him?" So it was my challenge now. And I know God was not done with me. He wants to still sanctify me. He wants to purify me. Kay I was not there yet. So it took a year. So kanang sa mga wives na nagpasaylo mo and you ask yourself like, "Oy, murag dili naman ni tama kay one year naman nya inani gyapon ako mga feel." No. That is normal because whatever your husband did, it happened. Forgiveness does not mean you forget it. Forgiveness means that you will not use that offense against him. Dili na balik-balikon. Na, "Ah, tanawa lagi oh, tanawa ni karon. Nagbayad tag mga utang na wala unta ni kung wala ka na nga bit." Mga anak ba? Na ikaw man gud eh, adto-adto kayo, wala biyag gwapa na imuhang kabit, gwapa pa ko ana. No. The moment you forgive, that's it. Do not mention about it because you are already hindering God's blessings. God already delivered you from that dark, ano, kanang dark, kanang time in your marriage. Gigawas na mo ni Lord dira, giluwas na mo niya. He took you out and delivered you from it. Ayaw na balik-baliki. Kaya kung magsige ka balik-balik, the healing will take longer. But if you're not there yet, it's okay. Process your pain, but do not let it affect your husband's healing as well. Kay gahil man po na siya. The guilt that he is carrying, ayaw na dungagi. Kay even if we're, sorry, even if our husbands will not say it, galukdo na sila sa ilahang guilt. Kita kay, okay man ta, mo chismis raman ta sa atong mga, I know gossip is wrong ha, but I mean like, mo chika, mo vent, vent is the right word. Mo vent ta sa atong mga sisters in Christ, like, "I'm still feeling pain, I'm still feeling like this, like that," para ma-alleviate ato ang bugat na feeling. Our husbands, no, kimkimon man na nila. Most of men don't know how to lessen the burden of that guilt. So, ayaw na dugangi, ayaw na paspasi o like, ayaw na siya i-blame because it already happened. God did not ask you na kalimti. Kaya unsa amnesia, dili ba siya amnesia? God asked you to, yes, it did happen, but what is your obedience look like? Ang obedience ba nimo o "Sige Lord, gipasaylo na ako, nagbalik mi pero yaw-yawan gihapon nako siya kay hurt gyapon ko"? No. Hurt people hurt people. So do not make your hurt, yes, hurt ka, but ask for the guidance of the Holy Spirit. Ayaw awaya, do not attack your husband. Ask for the guidance of Lord, "Let me be Christ-like. Holy Spirit, hear me out," because nako ano we can do all three things through Christ who strengthens us when our strength, when our patience, when our self-control, when our gentleness runs out, kabalo kinsa mag-stand ana? Holy Spirit. The Holy Spirit, "Okay, if you are lacking, I will be there to support you and to feel kung unsa ang kulang sa imuha. You just have to ask." So instead of awayon nimo bana, it's very ano counterproductive. You'll take steps back again. Look forward. Nibalik akong bana. That's your truth. My bana wants to make it up to me as his wife, to the family. That's the truth. Claim that truth because gi-ask man nimo siya kay God. And then when you claim that truth, ask God to help you to kay ikaw man pud, kailangan mo pud nimo healing. So again, if wives are out there in you human na mo na, nakalagpas na mo sa infidelity na part and you are already healing after the trauma, after the betrayal, that's what I advise you to do because that's what wants us to do. Dili na balik-balikon, dili na siya because it's not gonna help. It is not gonna help. And I'm not saying rush. your process, rush your healing. No, it took me one year. One year. Bago na makasulti jud ko na okay na ta. Unsay tanaw nimo na ano, sis, na kanang nahitabo sa imuha, what change, no, sa katong nakaagi nimo na yan sa infidelity issue? What changed your kanang maybe unsay nabag-o sa imuha that you That's think actually a very good question kay as Christians manggod, we are not here to live a mediocre life. God wants so much for us. So much. So katong kami dati na lukewarm mi, murag now that we surrendered our lives, we got water baptized separately last year. And then now we are joining small groups. And now that we went through the healing process, because, ang trust is not, it's not regained in one day. Trust is trusting your husband again takes time. So, ang amo karon ba, the foundation is so strong because we put in the right steps to get there. When I feel loved, kanang deep na love from him na despite what he did, ang love is like I can really feel like he loves me. He cares about me because his love is not just worldly love. It's the love with God's love. Like we are not just man and wife. We are at three chord na relationship with God with us. Warag ang trust, ang love, everything is warag upgraded to the next level. And I don't have it's ironic that this is the worst thing and the most painful thing that ever happened to my life, but I am also saying that this is, I don't want to say the best, but it's the best thing that happened to my marriage, because if it weren't for that, we will not have the marriage we have right now. Kay didto siya na reform. Masulti nako na this is a changed man. This is really a man of God. Dili lang ay gasimba man na siya, okay na na siya. He is there with other men, surrounding himself with other Christian men, and he is kanang a man that would really lead the family to God, gabasa og Bible, and we've restructured everything. Gi-renew gyud namo tanan, not just us, not just our marriage, our parenting, how we treat other people, how we treat our finances. Everything was renewed, not just our marriage. So we are living a life right now na I cannot imagine na kanang sometimes people would ask like, "Nganong gahilak ka?" This is not out of sadness. When your heart is overflowing with joy and you cannot explain it, but your tears can, that is what we're experiencing right now. Because before, it was really just a life. Nag-agi lang ko diri sa earth. But now, the life we have is purposeful. Naay purpose sa among kinabuhi. Before, we always ask like, "Lord, para sa unsa man ning kwarta, para sa unsa man ning among mga anak, para sa unsa man ning among marriage?" Now we do have a testimony that our purpose in life is to not only lead people to God, but if they're experiencing this, we have this testimony that we can help you because we've been there. Listen man pod mga kag advice sa perfect mo kay na ilang marriage oy. Nya mangutana ko, nangabit akong bana, unsa akong buhaton, unsa itubag niya. But we went through it firsthand, and to everybody na nag-message ako, I have like people that I don't know personally, but they kept on messaging me, "Hey, nakita nako ang imuhang video." Like, okay, here is God working through me. Ginagamit nako ni God as an instrument to tell them, like, don't give up on your husband. Because there's hope. God knows our story. If it's not good enough, then God is not done with you. God is not done with your marriage. Because again, God is not the God of confusion. God is the God of blessing, of certainty, of what is beautiful, what is perfect, what is pleasing. God, kana ang gusto ni God for us. And if you are not there yet, wala pa naman si God sa imo, your story is still being written by God. So you don't lose hope. Dahil lang kung si wala na left, right, and center na siya. Ano? Grabe. Kaya, Reg? Wala lang kanang this is really makaingon jud ka nga the devil will not come in your front door, but it will come sa crack sa imuhang foundation dito siya sa kung tan-aw niya asa ka weak, asa ang weakness sa foundation, didto ka niya sudlon, didto ka niya anuhon sa cracks. It's not in dili front door, di ba? Mag ano gyud ma grabe ang devil. So it's really up to you and your choice o in your choice and at the same time ang pagsalig gyud nimo sa Ginoo. So ang question ako karon, how para sa imo, how really important ang faith sa imong pag-move on, labi na sa imong healing stage, both of you? Faith is very important. Kay, like, you think na, "Oh, nag-reconcile na mi, di na mo balikan sa yawa." No! Samot! Pag-reconcile ninyo, True. Lain na yawa ron, 24/7 na, mamukaw na 2:00 sa kadlawon. Sometimes I say it out loud, "Hay, please lang, patulog ako karon." Kay maghunghong man. Hunghong, grabe ang hunghong sa yawa. Hoy, nanambok na pud ka, pagpapayat na didto, kay siksik kay tong kabit, mga bit na pud nagbalik imong bana, inana, balik-balik. Ay, i-check ang bank account ninyo, kay basig nag imong bana, naggasto na pud na para sa laing na pud kabit, basig nangita na pud nag laing babay, balik, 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 balik. And you have to keep your guard up. Ang armor nimo adlaw-adlaw nimo isuot, dili lang kay Domingo, kay adlaw-adlaw ang yawa 24/7 na kay syempre tatanaw nimo magbalik mo, okay na mo. No. The attack will come to you double time. Walay undang. So you need your faith gyud, abrig Bible, sugdi pala, sugdi daan. Start your morning, open your Bible. Kontraha like all your doorways, pray on it, pray. Kung like if you want at yan ang matanaw nimo, watch the movie War Room. War Room is a movie about infidelity and how a Christian family got through it. It's a very good movie kung kanang gusto ka ba na matanaw nimo. War Room ang pangalan. So the woman there na ano gi nag-cheat yung husband na siya war room. The war room is where she really prayed to God for all to protect her home, to protect her husband. And you do the same. Tanan doorway nimo, anoint it with oil and pray like, "Lord, kita na masilingan na naunsa day na siya, nabuang man siguro na siya, oy, nagampo sa iyang portahan." But I prayed on our doorways like, "Lord, like the devil is not welcome here. Lord, this is your home and you will protect us. You are the head of this family. You will lead this home with my husband. Dili welcome ang yawa diri. I rebuke everything na dili good, na evil. I rebuke it all and I bind them in your name, Lord. I cast them away from my house kay dili sila welcome here." And you need, as a wife, kailangan ka mangusog because this is your family, these are your children, this is your marriage, and you know when it's being attacked. So when you don't have faith, unsa may imong buhaton? Makigsumbaganay ka? You can't see it. It's a spiritual attack. So by means of, it's supernatural, dili nimo makitan, but the damage it causes you is really. Ang magnitude niya dako kaayo. So how do you fight this? Like ano, so like, ang kinabuhi walay manual. No, we do have a manual. Naa diri. This is the living word. If you ever anything na kailangan nimo, "Lord, how do I forgive? Lord, what will I do if the enemy attacks my husband? What will I do if my husband betrayed me or like cheat? What will I do if ana anything? What will I do if I'm experiencing depression, anxiety?" Tanan na ana tanan sa Bible. Dai Chat GPT. Go use technology. Chat GPT, give me a Bible verse, blah blah blah. Whatever. Fill in the blanks kung sa imong kailangan. And then seek the Bible verse, read it in the Bible. Read it in the Bible. Naa dira tanan ang tubag. So if you don't have that, kuan ka. The devil will have warag killing spree sa imuhang kinabuhi. You can easily be attacked. Kay wala man kay depensa. Sa depensa nimo. So my faith and his faith. Kami, our faith is not just a married faith na kami duha. No, he has his individual like relationship with God. I have my individual relationship by God. We grew it deeper and deeper. And then we, warag kuan, Power Rangers, we combine our faith and we lead this house like with him as the leader of the house and I am the helpmeet. Unsay laban sa yawa? Unsay laban sa yawa? You have God. You have God. Kaya pa, Rich? Nice. And when you have God, you have Very all nice. Yeah, I'm sorry I'm passionate about this because I know very much in the Philippines, like True. We are seeing a lot of broken marriages, good, very failed marriages, that this is really, actually, the story of Sis Bea is complete package jud siya sa forgiveness. No? Kanang kailangan jud this will be really a survival guide sa tanang mga tao because karon man gud uso is magbalos, mag-revenge, mag sakit, magbinalsanay, dili maundang ang cycle. The cycle will really so let's stop the pattern. Stop na to ang pattern na mga advice sa mga friends na lagi na wala lagi na di lagi mo mag-work kapila na it will the time is it's not really the it's kumbaga ang imuhang ang the relationship is still gina wrap pa ni Lord. Depende gid sa if you will give in or you will give up. Yes. No? We need to be the women and the men of this generation na mag-break sa generational curse because if we don't stand up as Christians, unsa man ang makita sa ato ang sa next generation, we don't leave this earth as it is. We leave this better than we found it. Karon grabe. Social media, teleserye, kabit is almost like glorified. Why are these kabit glorified? Why are these kabit na managpa og wife? Like, and we normalize it. Like, why? Why are we doing this? And so, ang mga teenagers karon, mo na ilang tanaw, ah, okay lang. Mangabit diay ko because I needed the money. Or magambit diay ko because I cannot find somebody who, like, or I cannot wait for what God has into store for me. Murag, manguha ko sa lain. So why do we do that? And again, if we Christians, we follow Christ, we truly follow Christ, and we just allow that to happen, who will the next generation look up to? Kinsa? Kinsa ilang tan-awon? Because what they're looking at is like, TV, teleserye, ah, okay lang maging kabit, or okay lang mangabit, or okay lang biyaan ang bana kay nangabit. Wala ni forgiveness. Okay man, okay lang. Kay mo, well, that's what is being fed for in our minds. But that is worldly. The kingdom of God, dili kana ang ginatudlo. We forgive. God is in the business of forgiving again and again and again. Unlimited ang forgiveness. So, again, we have to change how the world sees this world. Ikaw, ako, we all have to have a hand on it. And one of the things I want people to know, I'm not anti-kabit at all. I am, there, we are all sinners. We hate the sin, but not the sinner. Because ang pinakapalangga ni God is ang sinner. That's why He died on the cross for us. Because He wants to save us from our sins. Yes, ang kabit, nakasala. Ikaw, wala ba kay sala? Yes, nakasala siya. But will it help na imong baslan? I'm not making an excuse for her, but she probably did that and she has her reasons. And I'm not saying like her reasons are right. But pareha sa akong bana, nakasala lang pud siya. Pareha nako, makasala pud ko. But God loves us all. And our grace, our forgiveness will help those people see na, ala, grabe no? She was able to forgive despite what that other person did to her, how they hurt her. Nakapasaylo gyapon siya. Again, this is not instant. Kay naa pud ko'y time na katong sugod-sugod pa, nakabalo ko na sakpan ako. Like, lami kay siya tuk-on sa tinuod lang. But that was my carnal self ba, akong flesh na That's a real, ano, real na siya na reaction. That was my carnal self na gusto mo palos, pakaulawan nako ni siya. Like, gusto na ako, because it went viral. Naa nay mga marriage group sa US na ginapangita na nila ang babae. Like, "Let's find this girl. Pakaulawan nato." And then I took down the post kay if I took down the original post, tanan na post mawala man. Tanan. Because it was gaining millions of views. Yeah, thousands na yung shares. Ako, na I fear for my family. Kaya wala, I didn't expect. Because I thought like people who's gonna read this is people we know. Nakalat naman siya. So, actually just last December of last year, before nag New Year, and we heard a very good word from the church na do not bring your grudges, your ill feelings, mga bad, mga negative, mga evil na feelings, your grudges, mga imo pang mga gipanghawakan ba to the next year. Ayaw dad-a. Forgive the people you want to forgive. Like, or even if you don't want to forgive them, pero the Holy Spirit is nudging you, "Child, let go. You are not meant to carry that negativity. Let go. Forgive." I messaged the kabit. I messaged her, "You know what? Anak ko, like the same God that renewed me," like this is not the exact, but something like that. Maldita pa gid kay siya. Siya sa kuha na. Gisultihan ko niya na tigulang na daw ko, nganong mao daw na ngita akong bana og mas batan-on, mga ana ba. So like, for me, like, instead of feeling anger and rage, I felt pity. Hala Lord, she must have been in a very like deep pain. Kay kung unsa man gud ang nasa atong heart, atong baba, it will overflow. Mga kuan na to ba? So siguro grabe ang sakit kay she would hurt somebody. She does not know me. Wa man siya kaila sa and yet you will tell me na siguro kat-kat ka diri sa Amerika para makabana kag puti. Mga ana iyang mga insulti sa ako ah. Mga ano ko sa iya, "You know what? I can respond to you with anger and rage, but that is not what God wants me to do. God wants me to tell you na if you turn away from your sin, God will renew you. The same God that renewed Peter, the same God that renewed me. God will change you to a new being." Kana lang. And that's it. And when I did that, it felt like a weight lifted off me. Na tama diay. I will start the year, karon 2026. na this is off my chest because I forgave my husband. Pero wala na ako gi pasaylo ang katunga sa nagbuhat sa sala. So I told her, "I forgive you. Even if you did not ask for forgiveness." For I know, I hope the seed is planted in her and she will see like, what kind of God does this woman serve na nakapasaylo siya despite sa gibuhat nako. I hope that seed is planted and it will grow and God will take care of that na I hope one day she will be saved. Yes. No, kay dili man gyud, actually dili gyud kita ang maka-transform, si Lord gyud, si Lord. It will ano siya gyud ang orchestrate sa tanan. So Amen. Grabe, no. It's really very impactful and first of all, daghan kaayong salamat because this is really not easy to lay down to a lot of people, no, Sister Bea. It really helped. I'm sure sa mga nagatanaw karon, sa mga gustong buhaton ng mga bad things sa ilang bana or sa ilang marriage or kanang naay mga ginabati kang nainani, I'm sure they are karon pa lang na-heal na sila somehow because you did it, no? Ikaw naggilampasan nimo eh, you passed through it. So daghan kaayong salamat, Sis Bea. And naa pa ba kay question, Sis Grace? Kato lang, gusto ko magpasalamat, no, kay kabalo ka true gid na sa imuhang kaagi ba, nahimo kang inspiration karon. As in literal, kay sa mga maminaw karon na same ba na nasa sitwasyon nimo sa una na mao pud nila ginaagian karon. Yes. It will help them ba na mag-guide sa ila, di mo din na niyan mo, nag-pray jud siya every day, in the morning, nag siya kay Lord, I will try, I will do the same. Ana gani, and naging, ano, specific jud ko dapat sa prayer, naa sila'y nakatunaw. And I believe, no, tungod ato. Kumbaga, I think, sa nakita nako ang instead na imuhang focus ba sa kanan na sitwasyon, instead na imuhang focus gilaan nimo sa imuhang bana o sa katong kabit, what you did is imong gipalalom ang imuhang relasyon sa Ginoo na so much na ang gugma ni Lord ni reflect yun, ni isa nga overflowing kaayo na mao'y nag-save jud sa marriage kay niabot jud sa imong bana. Na feel o nakita niya tong gugma na naggikan sa Ginoo na nag-overflow sa imong kinabuhi. Amen. So that really, like, for me, no, mao ginagingon na basta unahon lang nimo si Lord, God will just take care of you. Whatever your needs are, si Lord bahala sa inyo. Basta ako lang unahon. Grabe. So that's really what I learned, no, sa iyahang kinabuhi, sa ilahang marriage kung adlaw. All glory belongs to God. All glory belongs to God. All praise belongs to God. And lastly lang ha, lastly kaya I need to insert this. Not all situations are the same. If you are in a relationship pero you are physically abused, your children are being harmed or hurt, this does not apply. If your situation sa balay is not safe, please leave. Dili like forgiveness, renewal, restoring your marriage can wait. God will want you to be safe. Anak ta sa Ginoo. We are the daughter of the Most High God. Dili ta niya gusto masakitan. So if you are, kung ginaabuso mo or ginadapatan mo and like it's not a safe environment, please leave. This is not this can wait. This is not what you should follow right now na ano, you need to leave and find somewhere secure to bring yourself and your children out, secure them, and then you can pray and love Him from afar and God will work in your behalf. So kato lang. Kaya basig may mga gipangbugbog ay sige ay, ano ba si Sister Bea, ampuan lang. Ampuan nimo pero pray in a safe place. Yes. Sister Bea, grabe, no? Daghan, salamat din. We really hope to see you Hopefully, makauli ko Pilipinas. Correct. And I hope, Sis Bea, that you won't get tired of sharing your testimony because ginagamit jud ka ni Lord. No? Ginagamit jud ka ni Lord. Every testimony nimo, no, actual nadungog na nako ni some of the things na imong na istorya, pero it's still really ka na makaingon ko ba na grabe the mercy and the grace pa, no, na ang imong heart is makaingon jud ko kanang you are gusto jud nimo pa na maka-encourage jud sa mga labi na mga kababaihan and the family and the marriage, which is really the unit of the community, ang family gyud. Amen. Dira gyud mag. Ayan, and ay, God Daghan bless. kaayong salamat. God bless kaayo. Kasi Salamat na kayo. I-shout out, pasalamatan, i-announce, i-promote. Wala lang, to everybody still following me, I'm, again, dili ko influencer, dili ko vlogger, but minsan, every now and then, mag-post ko about my journey, my faith journey, my healing after betrayal. I'm not consistent, pero if some of my posts, it does not apply to you, pero naa kay amiga, naa kay kapamilya na would help the videos, please share it to them. I'm not doing this for fame or vanity because we all know we don't really make money in social media. Wala eh. Sinsilyo lang na siya. But for me, like, the Holy Spirit is really nudging me, like, you can help more couples. You just need to put your story out there. So I will try kay grabe grabe ang Holy Spirit, dili ko niya ginahunungan dyan, "Hey, you need to be out there more and tell your story. I will take care of you." Like, "Lord, I don't have the words. Lord, I'm not a speaker. I'm a very introverted person. Lord, like, if it is your will that I have to be out there, please give me the words." And everything I said right now today is from the Holy Spirit. It's not from me. So ako, like, if you have that nudge to, like kanina post nagisulti ni Sister Bea sa iyahang reel or sa iyahang short form, it applies to my friend, i-send nako ni sa akong friend na kabitbi or i-send nako ni sa akong friend na naga-undergo og like kanang kuan, kanang infidelity sa iyang bana, like, it might help somebody. And please don't be, ayaw idalo ang prayers. Again, God does not need your perfect prayers. If your friend needs your prayer, like, "Lord, tabangi siya, Lord, na maklaruhan iyang hunahuna," mga ana lang, because God knows your heart. It's the posture of the heart that God needs, not your words. So if you have a friend going through this and you know what's the truth, you pray over your friend. It will help them tremendously. Like, no words, no counseling, no therapy, no money na makakambyo sa prayers na you can give your friend in times of trouble. Wow. Yeah. Thank Daghan kaayong salamat, sis. You're welcome. Thank you, Sad. Kinabuhi, Sister Bea. And again, kay salamat, no? God bless you always, no? We'll see you again soon. Yes, sure. Sige, salamat for having me. Thank you. Thank We you love so you. much. Bless. Love you too. Yes, wow. Grabe, Grabe ka. no? Sis Grace, unsa imuhang care to share? Apa kay care to share, no, sa ato ang mga viewers karon? Kaya experience mo. Love that so much, so nakatong love ni Lord mo shine sa imong kinabuhi that the people around you can see it, can feel it, and can change their lives. Mao lang jud to yung investment, sis. That's Ang right. gugma ni Lord na mupuno jud sa iya ha. Every day knocking at the feet of God, like really kneeling down, asking God, and really specific sa iyang prayers. So, nakita nako, dako pa siyang kahimo. And that's right. And grabe kaayo, no, the forgiveness itself yun is everything, no? Pag naa kay forgiveness sa imong heart, everything will follow gyud, no? Si Lord gyud ang bahala sa imuha. You just need to position your heart. So, Karon na pod para sa ato ang CTS, ato ang care to shout out, basig na kay gusto i-shout out, sis, no? Ako ang gusto i-shout out ang ato ang mga kanang mga new followers, no, sa ato ang page, sa Chika Ta Sis page, no? So salamat kaayo sa mga bagong nag-follow ug katong mga masugid kaayo nato na nagatan-aw, nagapaminaw, no? Pangadlan sa nato sila Irene Carlon, si Edsel Europa, si Joy Europa, no? Mga sa pa na diya, mga friendship nato from sa gawas, sa church. April, Sir Rosel, nagatanaw sila kanunay, no? Gertrudes, Mission Family, Aladas Family as well. And Ayan. Oh, Sister Cherry, no, Cherry, na masugid kayo taga-subaybay. No, shout out sa inyo, hi, sis. Og si Sister Lalabs, no? Daghan kaayo salamat. Comment dira, ano, magstorya ta dira sa ato ang comment section. And para una pud para sa ato ang care to sponsors, atong CTS, atong sponsors, ug unahon na nako daan sa ato ang #BeautyLounge. Daghan kaayong salamat. And Yes, and salamat kaayo pod sa Pretty Me Salon and Spa, no, sa everything, no, sa mga beauty services. Thank you so much. Ug sis, naa baya diay sila promo, di ba? Na That's ilahang ginano. Yes. Oo, katong protein straight bond, no? Kung gusto niyo avail, every weekend na siya. So that's only 1,999. Visit lang mo sa ilang salon every weekend. Basta nagasugod din na siya karon, so visit yun mo Pretty Me Salon and Spa di sa may dalang San Pedro sa Pelayo Street. Alright. And starting this week, sis, no? Na magahatag ang Pretty Me Salon and Spa, no? Partnership sa Chika Ta Sis na magahatag sila og kanang regalo, no, weekly sa ato ang mga top fan batch na mga viewers diha. So, abang-abang kung kinsa ka, no? Kailangan mugawas jud sa ato ang page na kini siya, kini sila, no? Naminaw jud og gihuman jud ni na episode. For Dapat this yun, humano na the very start to the very end. So, sa ato ang care to subscribers na pud, no, i-ano lang dayon ang amuang @chikatasis. Syempre sa atong YouTube, sa ato ang Spotify, ug labi na gid sa ato ang Facebook, no? And pindutan na dayon dira ang like and atong bell button for you to be updated sa among mga new episodes para mas makarelate pag yun mo, no, kay basi dayong ma-series lang ni kalit ang, di ba, na para ma-hook yun sila, di ba? So, abang-abang lang diha nga side. And, unsa pa ba, sis? Dapat ba tay mga dungag, mga detalye dira nga side? Yeah, Ayan. so kato lang jud, no, exciting kaayo tong mga regalo na dawatunod pod, no? So next week ato nang i-announce, basta this week, no? Ato kailangan nakasubaybay mo ug naka-follow pod mo kay Pretty Me Salon and Spa na page. Okay? So daghan kaayong salamat sa inyo ha, mga kachika. That's right, mga kachika, and we hope nga daghan kay mo na kutlo na mga moral or daghan mo na learn or nakarelate mo sa ato ang episode for today. Og ayaw kalimti na dili og dili jud ka nag-inusara, no? Og hantod sa sunod din hilang sa Chika Ta Sis!